Dinhi sa atong unang pagbasa mga igsoon, gipakita dinhi ang kamapaubsanon ni San Pablo. Iyang gitagaan og inspiring words ang iyang tinun-an nga si Timoteo nya. Ang iyang pag-inspire ni Timoteo mao ang angkon nga siya sulugoon ni Kristo. Unya, iya pagyong gisigundahan pag-ingon nga gipasalamatan ko siya, si Kristo, kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya, bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Kini bitang pag-angkon nga siya dili takos. Kining pag-angkon ni Pablo nga si Kristo nga maoy iyang gisangyaw karon kaniadto iyang gipanamastamasan o iyang gibugal-bugalan. Lisod kay na kanabang angkono nimo sa publiko ba nga kining akong gipanamastamasan o gibugal-bugalan nga tao mao na roy akong gisangyaw ug andam na kong magpakamatay para niya. Pananglitan kamong mga asawa, imong gikalagutan o gipanamastamasan o gibugal-bugalan ang nahimong kabit sa imong bana nga maorasad ang inyong maid. Ana pananglitan. Usahay ang bana mo mutilaw masanas maid sad. Daghan kay na mga hitabo na. Unya karon ikaw asawa nakaamgo ka nga sayop imong gibuhat, imo dayong gisangyaw ngadto sa imong mga amiga, sa imong mga kaila nga gidaig na nimog maayo ang imong maid. Nya imong angkonon nga ako nangayo gyud kog pasaylos Ginoo, kining among maid nga napaanakan sa akong bana, ako gining gidaog-daog sa una, karon ako na siyang giisip nga akong igsoon. Kamo ko ng mga nagliktor dire unsa man o pananglitag mahitabo na sa inyong bana, mo na inyong buhaton. Why kupugan sa patio ti kambuanga ka. Dumot to the max yun. Ikakita pa gani nimo moingon dayon ka, nasaning animal, nanapaw mananapaw. Ana yun. Nya kon imo nang bayaw igsuon baro sa imong asawa, nya kawatan kay tanan, imong kwarta gikawat, gikulatan nimo. Imong gipalayas di na nimo paanhaos inyo. Ikakita nimo ay napasaka diri kawatan ha. Ana dayon, yang imong asawa in taon magsigig ingon ayaw na lang sa taon ni hunong sa ako biya nang manghod ang panuway dako patyon ko nagpasako na nimo din eh. Ano bang inana ba dumot to the max. Unya kunuhay amahan ka, kunuhay inahan ka, mugiya kunuhay kas imong mga anak ngadto padung sa langit. Ang tawag ni Kristo nimo buta. Ug matod pa niya diri, ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung ikaw amahan, ikaw inahan, ikaw bana, ikaw asawa, nangandoy kang imong pamilya ninduto ninyo, pero nagsigi kag buhat og pagdumot, kalagot sa imong isig katao, buta ka. Dili ka makaagak sa tao padulong sa kinabuhi nga balaan. Gilingay mong tupad. Ina dili ka buta. Di ka buta. Mga buta kay tas tanan hasta pari buta sad. Matod pa ni Kristo, nganong nagtan-aw man ka sa puling sa imong isig katao, nga wa man gani ka magtan-aw, wa man gani ka mukuha anang truso nga naa sa imong mata. O unsa man ang troso nga naa sa tong mata, ang garbo kana bitang magkusog kita mo tan-aw sa sayop sa atong isig katao, ato yung tan-aw ng ilang sayop, unya kita
dili ta mamalandong sa kaugalingon natong sayop. Si San Pablo mao na iyang batasan sa una. Gitan-aw niya ang sayop sa nagsunod ni Kristo. Mo nang iyang gipapatay ito sa Esteban, gipangdakop niya ang gasunod ni Kristo. Pero sa dihang nakita niya ang iyang pagkasayop, wa sad siya managana pagbag-o sa iyang baruganan. Muna isig tagtan-aw sa mga troso sa atong kaugalingon, kining mga garbo. Ko malingaw bitaw ko aning ato mga politicians, ang mga anti-Duterte, ang tanang sayop sa atong nasod karon, i-connect gid nila nga ang basolon si former President Duterte ug ang iyang administrasyon, apil na si Vice President Sara. Mao na roy ilang ilang main topic. Ang mga pro Duterte sad, ang kanunay sad nilang pasanginlan yod ang mga Marcos ug ang mga anti-Duterte. Kinsa maroy sakto ani nila. Kinsa man nila ang dunay troso sa mata. Bao mo? Ang naay troso sa ilang mata, kanang dili ka maong mopasaylo, dili ka maong maluoy sa nakasala. Ibutang nato na isala si President Duterte, nya ikaw nahimong anti-Duterte. Og imo siyang pasayloon, og imo siyang dawaton anang sala nga yang nabuhat, imo siyang pasayloon, nawa na ang troso sa imong mata. Ikaw sad pro Duterte, suko kay kas mga Marcos, kay naa sad sila nabuhat nga sala. Sag unsa na lang salaa imong gitan-aw. Nya di jud ka kapasaylo ani mga tawhana, maglagot gyud ka, gusto ginimo silang bitayon. Nagpabilin ang troso sa imong mata. Pulos gyud ta dunay sayop. Pulos ta dunay mga apan. Apan mawa ning atong apan, basta kamaotang mudawat og mopasaylo sa mga apan og mga apan-apan sa atong isig katao. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna din ako motan-aw sa imong apan. Ana, kamong mga asawa ay namo pagsigtan-aw anang mga apan-apan sa inyong bana. Ang inyong apan-apan mo'y tan-awa. Nga mao'y nahimong babag, nga din agid mo magkahiu sa hinoon sa imong bana or sa imong asawa. Kamong mga umagad ay mo pagsigtan-aw ng apan sa inyong ugangan. Kamo sa mga ugangan ay mo sigtan-aw ng mga apan sa inyong mga umagad. Ang tanawa ang inyong apan, ngano man kung magsurok man akong dugo, makakita ako ning panuway dako. Ana. Doon na joy apan din hinako. Nganong kani siya doon na may mga amigo, suod man kay sila. Nganong ako maglagot man ko, niya ang problema nako. Oh, di ba? Ana. Kamo sang naglagot sa pare, sama aning nagwali karon. Kaluyin pare. Ana, nya unsa man yung pagkaluoy ning nagwali? Unsa man? Palit og slat. Kana bisag galagot ka, palit yung slat. Imbis mo palit unta kag usa lang ka slat, kay naglagot man ka himuon nimong 5. Di ba? Makaingon na ka akong pugson, akong kaugalingon or makuha ning akong garbo, ni amang gyoy ikapalit og slat nga 5 ka buok. Palit ko ning 5 bisag kapatyonon ko aning parian kay nahigugma ko sa simbahan. Ana, ug mao na ang tan-awon sa Ginoo. Mauna na ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo nga nakakita gyud sa dalan padulong sa langit, dili buta nga mahug lang sa kanal sa kasalanan.